tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Greetings sa tanang regular nga tigpaminaw sa atong programa dinhi sa kahanginan ug espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga 95 years old nga si Isabelo Laure Sr. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 1 verse 18. Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ang giingon dinhi. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo nga pinaagi sa ilang pagkadautan ilang gipugngan ang kamatuoran. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niini nga bahin sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, mga kaigsuunan, nag-focus siya sa kasalanan or sa sala. Ug buot ni Pablo nga masabtan nato ang mahitungod sa sala. Buot ni Pablo nga atong i-examine, tan-aw nato og duro ang sala ug tan-aw nato ang matag anggulo niini. Sa bersikulo 18 atong makita ang ultimate nga problema sa sala, mga kaigsuunan. Ang sala dili lamang kini problema sa kinaiya. Ang sala, mga kaigsuunan, dulumtanan gayud kayo at tubangan sa Dios. Ang mga makasasala mao kadtong mga tawo nga nakapasuko gayud kaayo sa Dios. Ang kasuko sa Dios musilaob gayud batok sa sala. Ang kasuko sa Ginoo nagdilaab batok sa makasasala, batok sa tanang mga katawhan niining kalibutana. Mao nga ang giingon sa Biblia, ang tawong matarong lamang ang mabuhi. Gumikan kay ang tunglo sa Dios musilao batok sa tanang mga makasasala. Ang tanang mga tawo nahailalom sa paghukom sa atong buhi nga Dios. Now, adisir nato masabtan ang sala, mga kaigsunan, kinahanglang atong masabtan ang tunglo sa Dios. Gumikan kay gisumpay gayud ni Apostle Paul ang pagsabot nato sa sala sa atong pagsabot sa tunglo sa Dios. Sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, mga kaigsunan, balik-baliko niya sa paghisgot ang tunglo sa Ginoo. Mga 1/3 sa paghisgot sa bagong tugon sa pulong nga tunglo makaplagan nato sa libro sa Roma. O buot ni Pablo nga mahimong tataw niini nga bahin, mga kaigsunan. Adisir ang tawo mo duol sa Ginoo alang sa iyang grasya, kinahanglan nga masabtan gayud niya ang tunglo sa Ginoo. Kinahanglan nga makabati siya og kalisang ug kahadlok sa tunglo sa Dios. Kinahanglan nga makita niya ang pagkapiligro, mga kaigsunan, gumikan sa tunglo sa Dios. So, niining taknaa, buot nato nga tun-an gayud ang mahitungod sa tunglo sa Dios. Gumikan kay dili gayud nimo masabtan ang ebanghelyo o maayong balita kung wala nimo masabti ang mahitungod sa tunglo sa Dios. Dili nimo masabtan ang pagkakahibulungan gayud kayo sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo kung wala nimo masabti ang tunglo sa Dios. Mao nga ang pagwali mahitungod sa cross
Binuang gayud kini alang sa mga tawo nga wala nagtuo. Wa nila masabti ang mahitungod sa tunglo sa Dios. So sa atong pagpamalandong niining taknaa, adunay 5 ka butang nga buot natong makita mahitungod sa tunglo sa Dios. Una, mga kaigsuunan, ang tataw kayo nga doktrina mahitungod sa tunglo sa Dios sumala sa gitudlo sa Biblia. Kining tunglo sa Ginoo, mga kaigsuunan, usa na sa mga kinaiya sa Dios. Ang tunglo sa Ginoo mao ang iyang kasuko nga nagdilaab batok sa sala. Ang tunglo sa Dios mao ang iyang balaan nga pagdumot sa sala, mga kaigsuunan. Ug wala lang kay nagdumot ang Ginoo sa sala, nagdumot usab siya sa makasasala. Ang iyang kasuko nagdilaab batok sa makasasala. Ang balaan nga kinaiya sa Dios dili mutugot nga ang sala murag baliwalaon lamang, mga kaigsuunan. Kung ang Dios nahimuot sa tanang mga butang nga balaan, ang buot ipasabot niini nagdumot siya sa tanang mga butang nga hugaw. Kung ang Ginoo dili masukod ang iyang pagkabalaan, ang buot ipasabot niini ang iyang kasuko sa sala dili usab masukod, mga kaigsuunan. Gilarawan sa Biblia kining displeasure sa Ginoo ingon nga balaan nga pagdumot niya batok sa sala. Salmo kapitulo 5 bersikulo 5 hangtod sa 6 ang giingon dinhi, ang hambugiro dili makabarog sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang mga nagabuhat og dautan. Imong puuhon sila nga nagalitok og mga bakak. Gidumtan sa Ginoo ang mga mupatay og tawo ug mga mangingilad. So nakita nato, mga kaigsuunan, ang balaan nga pagdumot sa Ginoo sa sala makapasilaob gayod sa iyang kasuko, mga kaigsuunan. Ang kasuko sa Dios mao kining dili niya masukod nga pagdumot ug kaaligot-got kaayo batok sa sala. Pero ang kasuko sa Ginoo dili susama sa kasuko sa mga tawo, mga kaigsuunan. Dili nato ipariho ang kasuko sa Dios ug kasuko sa mga tawo. Kay nganuman, ang kasuko sa mga tawo gumikan kini sa atong garbo, natandog ang atong garbo, mao nga nasuko kita. Pero ang kasuko sa Dios, mga kaigsuunan, dili reactionary. Ang kasuko sa Dios mao kini ang ekspresyon sa iyang balaan nga kinaiya. Ug ang iyang balaan nga kinaiya gadumot gayod sa tanang mga butang nga hugaw. Mao nga niadtong nakita ni propeta Isaiah ang atong Dios sa iyang pananawon. Nahadlok gayod si Isaiah. Ang giingon sa Isaiah kapitulo 6 bersikulo 5, ang giingon dinhi, ug tungod niini ako miingon, makaluluoy gayod ako. Maalaot ako tungod kay ako usa ka tawo nga adunay daotang mga ngabil. Ug nagapuyo ako taliwala sa lungsod nga adunay mga hugaw nga mga ngabil. Tungod kay nakita sa akong mga mata ang hari, ang Dios sa mga kasundaluhan. So nakita nato, mga kaigsuunan, ang balaan nga tunglo sa Ginoo mao ang iyang tunglo sa mga makasasala nga kanunay nagbuhat og dautan sa iyang atubangan. Makalilisang gayud kaayo kun ato kining pamalandungan. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31, usa ka makalilisang nga butang ang mahulog sa mga kamot sa buhi nga Dios. Kung kita pagatunglohon sa Ginoo, ang buot ipasabot niini, gihukman kita hangtod sa kahangturan. It means nga ang Ginoo batok kanato ug ultimately kung mamatay kita nga wala naghinulsol, kung naabtan kita sa pagbalik sa Ginoo nga wala naghinulsol, iya kitang itambog sa walay katapusang pag-antos, mga kaigsuunan. Ikaduhang punto, kining tunglo sa Ginoo ug kapungot sa Dios, tataw kining gitudlo sa Biblia, apan gilimod kini sa mga katawhan. Dili ganahan ang mga katawhan niini. Unsa may ganahan sa mga tawo? Well, ganahan sila kung pagahisgutan nato ang gugma sa Dios. Ang gugma nga kinaiya sa Dios mao ang paborito gayud kaayo nga tan-awon sa mga tawo. Ang ilang pagtan-aw sa Dios
usa ka Dios nga manggihinatagon, usa ka Dios nga maluluyon, nga iyang tagbuon ang tanan natong gikinahanglan, ang tanan natong gipangandoy, ug ang tanan natong gilauman. Ang mga tawo gustong maghuna-huna nga buot sa Dios nga malipay kita, mahapsay ang atong kinabuhi, ug ang tanan nga atong gi-imagine mga kaigsunan matuman ihatag sa Ginoo. Ug kasagara sa mga tawo mga kaigsunan nagatuo nga gihigugma sa Ginoo ang tanang mga katawhan equally. Ug adunay plano ang Ginoo nga nindot kaayo nga mga butang alang sa tanang katawhan. Dili gayud nila hunahunaon ang mahitungod sa sala. Mao nga kung muwali ikaw batok sa sala sa atong kapanahunan karon, dili ganahan ang mga tawo. Di gyud ganahan ang mga tawo mga kaigsunan. Ug do na gayoy mga tawo nga ang ilang pagtan-aw sa tunglo sa Dios karaan na nga subject, dili na applicable sa atong kapanahunan karon. Ug daghang nagatuo nga isip mga katawhan ining kalibutana, lahi na ang atong panahon karon, mas nindot ang atong panahon karon. Dili na kita sapayan pang hadlukon mahitungod sa tunglo ug kapungod sa Dios, mahitungod sa sala. We feel good in our generation. Yes, ang mga tawo makabuhat og sipyat, but basically ang mga tawo maayo. Mao kini kasagara nga gihunahuna sa mga katawhan mga kaigsunan. Ang sala buot nga papason sa mga tawo sa ilang vocabulary. Ang pagkabakla o pagkatumboy, ang tawag nila alternative lifestyle kuno. Ang abortion, kining magpakuha og bata mga kaigsunan, ang tawag nila, well, choice na sa nanay. Ang batanon nga rebelde sa iyang mga ginikanan, ang tawag sa mga psychologist, he is just simply striving for independence. O kining pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, gitawag nila kini og sexual freedom. Unya ang pagkapalahubog, ila kining gitawag as a disease. So, sa atong kapanahunan karon, daghan kaayong mga tawo nga ilang gilimod ang konsepto sa kasalanan ug ang bisag unsa nga idea mahitungod sa silot sa sala. Now, jutay ra gayud kaayo sa atong kapanahunan karon ang nagpangurog nga maghuna-huna nga ang Ginoo nasuko batok kanila. Jutay ra kaayo ang nagatuo nga ang gamhanan nga Dios nga nagbuhat sa tibuok universo nasuko gayud kaayo og determinado nga silutan sila gumikan sa ilang sala. Kasagara sa mga tawo nagatuo nga ang impyerno dili kini consistent sa kinaiyahan sa Dios. Gumikan kay ang Dios gugma, labihay, musilot siya sa impyerno, dili siya maluoy. Mao kanay pangatarungan sa mga tawo. So kung dunay impyerno, ang Dios di ay dautan, tig-a o kasing-kasing, gahi, dili maluoy. So ang kanunayng palusot sa mga katawhan karon, di ba? Nahasulat sa Biblia, ayaw paghukom. Mga ikaw pastor, ayaw pagwali og sala, ayaw paghukom. Ug buot gyud nilang tuuhan nga dili sila pagahukman sa Dios. Now matikdi mga kaigsunan nga si Pablo nagsugod sa iyang gospel presentation with the wrath of God. Giuna gayud ni Pablo og hisgot ang mahitungod sa tunglo sa Ginoo. Wala si Pablo naghisgot og una nga tagbuon sa Ginoo ang mga panginahanglanon sa mga katawhan. Wala si Pablo nagsulti sa mga tawo nga ang pagbalik ni Kristo mo resulta kini sa nindot kaayo nga kinabuhi. Ang giuna paghisgot ni Pablo sa iyang gospel presentation is this: the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men. Ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadautan ug pagkaliko sa mga katawhan, mga kaigsunan. Now it seems nga ang mga churches karon mihunong na sa pagpasidaan sa mga tawo mahitungod sa tunglo sa Dios.
Ang mga simbahan karon gusto nila nga ang mga katawhan mahimong nindot ang pamati every time nga musulod sila sa simbahan. Mao nga ang mga wali mabaw kaayo sa nga tanan, gitik-gitikon lang ang pagbati sa mga tawo, pakatawon lang ang mga tawo, lingaw-lingawon lang sa mga tawo, ug dili gayud mo wali mahitungod sa pagdumot sa Ginoo sa sala, kay basin og dili sila ganahan ug di na sila mamalik og simba. Now, kung atong basahon ang Biblia mga kaigsunan, na-realize ni Pablo nga tinuod gayud kaayo ang tunglo ug kapungot sa Dios ug naaghat siya nga muwali pagayod og duro. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 11. Karon nga nasayran ang pagkahadlok sa Ginoo, giawhag namo ang mga tawo apan kami dayag atubangan sa Dios. Ug ako naglaom nga dayag usab kami sa inyong mga tanlag. So you see, na-realize ni Pablo ang mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios, ug mao kanay hinungdan nga nadasi gayud siya nga muwali gumikan kay ang kaluoy sa iyang kasing-kasing ang nagpasulabi nga kinahanglan gayud nga mapasidan-an ang mga katawhan. Ikatulo nga punto, the wrath of God is a doctrine deserved. Ang tunglo sa Ginoo mao kining tunglo nga takos gayud nato nga pagadawaton. Ang tunglo sa Ginoo, it is always judicial, maghuhukom siya. So dili mo tunglo ang Ginoo nga walay basihan. Ang tanan nga nakadawat sa tunglo sa Ginoo, nakadawat niini gumikan kay takos silang mudawat niini. Pero ang pangutana kinsabay dili takos nga mudawat niini. Kitang tanan mga kaigsuonan, takos gayod nga mudawat sa tunglo ug kapungot sa Dios, gumikan kay kitang tanan nakasala, ug madawat gyud nato ang hustisya sa Ginoo kun dili nato madawat ang iyang grasya sa kapasayloan ug grasya sa kaluwasan. Ang giingon sa Psalm chapter 5 verse 4 to 6, ang giingon dinhi, tungod kay ikaw dili usa ka Dios nga nahimuot sa pagkadautan. Dili mo kauban nga nagapuyo ang pagkadautan. Ang hambugiro dili makabarog sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanan nga nagabuhat og dautan. Imong puuhon sila nga nagalitok og mga bakak. Gidumtan sa Ginoo ang mga mupatay og tawo ug mga mangingilad. Apan sama sa gikaingon ko na mga kaigsuonan, kitang tanan nakasala, mao nga kitang tanan takos gayod nga pagasilutan didto sa impyerno. Unsa man ang sala? Ang sala mao kini ang rebellion batok sa awtoridad sa atong Ginoo. Ang sala mao ang paglimod sa katungod sa Dios nga mudumala sa atong kinabuhi. Ang sala mao ang esensya sa pagkadautan, sa pagkaliko mga kaigsuonan. Ug dili gayud mutugot ang Ginoo nga ang iyang pagdumala mapugngan sa sala, mao nga iya gayong puuhon ang sala, iyang hukman ang sala ug iyang hukman ang mga makasasala. Ang tunglo sa Ginoo mao ang iyang matarong nga tubag sa pagkadautan sa mga katawhan. Now, kung ikaw nasalaag sa imong sala, ang pagtan-aw sa Ginoo kanimo higala dautan, wicked, abominable mga kaigsuonan, dulumtanan sa iyang atubangan. Ug mo kini hinungdan nga ang kaluwasan grasya lamang gayud sa Ginoo mga kaigsuonan. Gumikan kay walay bisag usa ka nato nga takos nga mudawat sa kaluwasan. Kitang tanan guilty. Ug kini nga kamatuoran kinahanglan nga bupahilom sa mga katawhan nga abti kaayong moreklamo nga unfair, dili patas ang atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Romans chapter 9 verse 21, uwala bay katungod ang magkukulon sa lapok aron mobuhat gikan sa usa ka tibugon ug sudlanan alang sa espesyal nga gamit ug ang lain usab alang sa ordinaryong gamit. Ang kaluwasan gihatag sa Ginoo nga libre alang sa iyang mga katawhan nga pinili. Ug ang subo kayo nga kamatuoran mga kaigsuonan, gitanyag sa Ginoo ang iyang kaluoy, pero ang kasagara sa mga katawhan mibalibad niini. Gusto sa dili magtotoo nga magkinabuhi nga walay Dios,
Pinaagi sa ilang nagpadayon nga pagrebilde batok sa kaluoy sa Dios, nagtigom sila og tunglo nga ibubo sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Mao kini giingon sa Romans chapter 2 verse 5. Ang giingon dinhi, apan sumala sa imong kagahi o kasing-kasing nga wala naghinulsol, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kasuko og pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Ang hustisya sa Ginoo kanunay hingpit. Ang Ginoo kanunay nagbuhat og matarong, ug wala gayoy mo atubang sa tunglo ug kapungot sa Ginoo by accident. Ang tanan sumala sa hingpit nga kahibalo sa Dios mahitungod sa atong kasalanan. Ikaupat nga punto, the wrath of God is a doctrine displayed. Gipadayag gayud kini, daghan kayong mga examples niini sa Biblia kung giunsa pagbubo sa Ginoo sa iyang tunglo sa mga katawhan. For example, niadtong nahulog si Adan ug si Eva sa kasalanan, gitunglo sila sa Dios. Ug ang tunglo sa Ginoo atong naangkon hangtod karon gumikan kay kita mamatay. Ang atong kinabuhi niining kalibutan na puno sa kasubaanan, puno sa balatian, puno sa mga kasakit ug puno sa mga pagluha. During the time of Noah, gihukman sa Ginoo ang kalibutan, mibaha ang tibuok kalibutan. Sa Sodoma ug sa Gomora gipaulanan sa Ginoo og kalayo mga kaigsuonan. Didto sa Ehipto, gihampak sa Ginoo ang mga Ehiptohanon sa pulo kahampak. Ug didto sa Kamingawan, gihukman sa Ginoo si Korah, si Datan ug si Abiram. Gilamon sila sa yuta mga kaigsuonan. Numbers chapter 26 verse 10. Ang giingon dinhi, ug giabli sa yuta ang baba niini ug gilamon sila apil na si Korah. Sa dihang namatay na ang maong hugpong, niadtong takna nga gilamon sa kalayo ang 250 ka mga tawo ug nahimo silang pasidaan. You see, puno ang Biblia og mga examples kung giunsa pagbubo sa Ginoo sa iyang tunglo sa mga makasasala. Si Ananias ug si Sapphira sa Book of Acts namatay on the spot. Ug daghang mga tawo nga nangamatay gumikan kay nagpartake sila sa communion unworthily, sumala sa Biblia. Ang tunglo usab sa Ginoo atong nabati sa atong kapanahunan karon, nganong doon na may mga gubat, nganong doon na may mga kagubot, nganong nangabungkag man ang pamilya. It's because of the wrath of God. Testimony after testimony, nakita gayud nato ang subo kayo nga bunga sa sala. Broken homes, broken lives. Dili gayud nato mabugal-bugalan ang Dios mga kaigsuonan, even when it seems that all is well. Pero ang tunglo sa hustisya sa Ginoo mupatigbabaw gayud. Ikalima ug katapusan nga punto, the wrath of God is a doctrine delayed. Tinuod nga dunay tunglo ug kapungot sa Dios, pero mapailubon ang Ginoo mga kaigsuonan. Dili siya mububo dayon sa iyang tunglo ug kapungot, gumikan kay muhatag pa ang Ginoo og kahigayunan nga ang mga tawo maghinulsol. So dili dayon musilot ang Ginoo mga kaigsuonan, mao nga gasalig ang mga katawhan. Hingpit kini nga ilustrasyon mga kaigsuonan sa matarong nga kasuko sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Gumikan kay nagkadaghan ug nagkadaghan gayud kaayo ang kasalanan sa mga katawhan ug moabot gayud ang panahon nga ibubo gayud sa Ginoo ang tanang natigom nga sala sa mga katawhan. Mao kini giingon sa Romans chapter 2 verse 5. Ang giingon dinhi, apan sumala sa imong kagahi ug kasing-kasing nga wala naghinulsol, nagatigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kasuko ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So ang bot ipasabot niini mga kaigsuonan, sa atong kapanahunan karon nagpasulabi pa ang kaluoy sa Ginoo, pero dili bot pasabot nga dili na siya mosilot. Gidelay lamang sa Ginoo ang iyang tunglo batok sa sala, gumikan kay gihatagan niya og kahigayunan ang mga tawo nga maghinulsol. Giawhag sa Ginoo ang mga katawhan nga mudagan
padulong kaniya aron makaikyas gikan sa iyang tunglo, mga kaigsuonan. Daghan kayong mga tawo nga ang ilang focus anaa sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. There's nothing wrong about that. Of course, we preach about the second coming of Christ, pero ilang gipresent ang pagbalik sa Ginoo as a glorious time. Tinuod man yun, pero ilang gikalimtan ang pagwali sa kamatuoran nga sa pagbalik sa Ginoo aduna gayoy paghukom. Puuhon sa Ginoo ang tanan niyang mga kaaway. 2 Thessalonians chapter 1 verse 7 hangtod sa 9 ang giingon dinhi, mga kaigsuonan. Ug kamo nga mga gilisod-lisod pagahatagan og kapahulayan kauban namo sa pagpadayag sa Ginoong Hesus gikan sa langit kauban ang iyang mga gamhanang mga anghel nga anaa sa nagdilaab nga kalayo nga muhatag og silot sa mga wala nagaila sa Dios ug mga wala nagsunod sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus. Kini sila mudawat og silot nga walay katapusang pagkapuo ug palayason sa atubangan sa Ginoo ug gikan sa kahimayaan sa iyang kusog. Tanang sala sa adlaw sa paghukom ma-exposed, mga kaigsuonan. Tanang dautan nga hunahuna mapadayag. Tanang mga motibo sa atong kasing-kasing i-examine. And then muhukom ang Dios. Ug daghan gayud kaayo ang malisang sa paglitok sa Ginoo sa iyang pulong. Sa Matthew chapter 25 verse 41 ang giingon dinhi, paghuman iyang ilitok sa mga anaa sa wala, palayo kamo kanako, kamong mga tinunglo, didto kamo sa kalayo nga walay katapusan nga giandam alang sa yawa ug iyang mga anghel. Sa paghukom, mga kaigsuonan, ang tibuok tunglo sa Dios nga iyang gireserbar alang sa mga makasasala, iya gayong ibubo sa tiunay gayod, mga kaigsuonan. Pamalandungi gayod kini. Now, unsaon man pag-conclude nato kini nga message? Unsa man ang tubag nato sa kamatuoran mahitungod sa tunglo sa Dios? Well, una, kinahanglan gayod nga iwali nato kini. Bisan pagdili kini sikat nga mensahe, bisan pagdaghang dili ganahan niini. Ang kasagara sa mga wali sa atong kapanahunan karon naga-focus lang sa panginahanglanon sa mga katawhan. Unya maayo kayong Ginoo tagbuon niya ang atong mga panginahanglanon, ang atong mga problema iyang sulbaron. Ang problema sa atong kahadlok, ang atong problema sa kwarta sulbaron sa Ginoo. Mga kahigalaan, dili kini ebanghelyo, dili kini good news. Ang good news dili ang pagsulti sa mga tawo mahitungod sa atong pagbati, sa atong kaguol, mga problema niining kalibutana, but it is about our relationship with Jesus. Ang ebanghelyo mao ang pagpahibalo sa mga katawhan nga sila makasasala o gikinahanglan nila si Hesukristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Kinahanglan nga pasidan-an gayod ang mga makasasala mahitungod sa bunga sa sala nga ang tunglo sa Ginoo nagadilaab batok kanila. Mao kini ang giwali ni adtong mga nangagi ug kinahanglan nga mao kini ang atong iwali sa atong kapanahunan karon, mga kaigsuonan, sa walay pagpanuko. Busa higala kung wala pa ikaw nagahinulsol sa imong sala ug wala pa ikaw nagasalig sa atong Ginoong Hesukristo alang sa imong kaluwasan, hinaot nga mauna kini ang takna, mga kaigsuonan, nga mudangup ikaw sa Ginoo, nga maghinulsol ikaw sa imong sala, nga imong angkunon nga dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon, dautan gayon ikaw ug dili ikaw takos nga mudawat sa Ginoo. Hinaot nga muuna kini ang takna, mga kaigsuonan, nga imong talikdan ang sala ug mudangup ikaw kang Kristo ug imo siyang gakson ingon nga imong Dios ug manluluwas. Igo na ang dugo ni Kristo,
nga magahuga sa tanan nimong mga sala, igo na ang iyang pagkamataro nga igasulob kanimo. As long as maghinulsol ikaw sa imong sala, ug mutuo lamang kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. It is the only day probably nga nahabilin alang kanimo wa ta masayod. Basin og katapusan na kining wali nga imong madunggan higala, ayaw kinig baliwalaa. Tuo sa atong Ginoong Hesukristo, salig sa atong Ginoong Hesukristo, ug ikaw maluwas. Now buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.